Hello guys. So kay quarantine man karon kabalo gid tanong nga daghan kayong klase sa mga tao karong panahon sa quarantine. Balo lang kay daghan kay silang bagot-bot, daghan pong nalipay. So karon akong isulti ninyo ang mga klase-klase sa tao karong panahon sa quarantine. Hoy, nganong wala man minalista ng hinabang ngang uban lagi kay mga dato lagi kay to, nalista man lagi to. Ay, salamat sa Ginoo. Nanay jutay malung agron kay naa natay bugas. Bantay lagi yung digning tiglista ron. Bantay lang yun ni kay taka lang sila panglista. Nya ang uban mga pobre wala gi apel unsa man ni oy, unsa man ni. Kisa may tiglista dire. Huy day, ilista ba ya mi ana ha kay pobre biya kay mi akong bana didto. Wala na trabaho kay kuan sirado nang ilang kumpanya. Ilista mi dira, ilista pobre kay mi, ilista mi uno. Magsuot sigug mas mulakaw ron kay kuan. Delikado kay ning COVID-19 oy. Na oy, kapuya pud aning suot-suot nilagmas oy og alcohol diri sa lungsod. Kapoy baya kayo magsuot na lang ta para dili ta dakpos tanod ani na unsa baya ni. Na unsa man ni ilang quarantine pass nga wala man ni gihatag oy. Moadto bitag lungsod gidaghan tang paliton, kay daghan na tang kwarta ron. Nama bahala jud ka madidyo ko moadtog lungsod. Ikaw ra gid dito na COVID-19 dito oy. Daka mo dito ka, bahala pag wala ko'y kaon kung adto oy, kapit bugas. Bahala mo diya. Oo, ikaw day. Asa man mo padulong? Nganong wala man mo nagmas? Ni? Hala, punis manoy oy. Sige ato, ragi may unahan, ragi may paliton. Oy, kuan ba yan ha? Gimando ba yan as mayor dito? Ayog yung pagkuan-kuan. Ay kung kasok ha? Dakpon ti karon. Ayo. Te, papalitar, gug ko te. Uy, unsa may imuha day? Diara ka. 1 meter apart. Dili ba pwede sumbong iti kas mayo banteg mo dool ka nako. Ay, grabe maning bataa mo palit pa gani magsuko-suko ba. Ay balo, sige lag extend ni oy. Usam tapagawson ani oy, wala pa aircon sa balay. Balo lang gyud. Balo manghatag pa lang mayor aircon mayon ta. Mayon ta. Total bukid man nga tuwa. May pagmanguan na lang ta. Magtalbanog ta, himo tagtalbanog. Hindi na kumutanaw kay drama. Ay, kaproya mo na niyo. Alamat, igulang na jud kog samot aning kalakya sige lang tagpuyo sa balay. Naon sa man ni oy di man ni maayo. Mag-TikTok na lang ko. Try to. Kaya mahuman aning quarantine ay katagayo naman kay ko eh. Uhaw na kayo. Hala, imong tilbanog dito dong awada. Tanawa, pagpalupad pa, giputol dito sa tanod. Oh, sige. Magtanim ay di biro, maghapong na kayo ko, di naman makatayo. Nay, magtuon ako kaya sa unang balik sa klase na bugo. Kita. Kagutom. Kapuyag, kaligo. Di ko maligo. Kahapoy, wala maghapoy klase. Muna lang ni akong kanon kaya wala na bugas balay. Oh ma, magamping ko diri, hamping sad mo diha ha. I love you, you love me, we are happy family. One eternity later. Kay ba kung daghan pa yung klase-klase sa mga tao sa panahon sa quarantine o kung COVID-19? Ayog ka ulaw, i-share ka na o i-type sa comment section. Stay safe always guys, away from chismis and away from COVID-19. This is Karen Love. Thank you for watching. And shout out to John Ray Kadugdug and Alvin Butas. Stay safe guys. Subscribe to my YouTube channel. Bye-bye.